for such a beautiful float, like the other floats as well. Ladies and gentlemen, are you still with us? Are you still on? Alright, tapi ka imo ang abay ay katulog-tulog ga. We're still on the last one. May I see the hands of those not from Bukidnon? Raise your hands. Oh, ang dami palang hindi taga Bukidnon. Welcome again to the province. We are just waiting for the cue from one of our participants. Right. Dito sa stage, who are from Bukidnon but not from Malaybalay? Outside Malaybalay but from Bukidnon. Ayan, madami-dami din, no? Maraming mga politiko. This is, and also our friends. And of course, all the rest, we assume are from the city of Malaybalay. Hay, salamat kay walay bata nga nawala. This is the first kaamulan nga walay nawala nga bata. Salamat sa pag-atiman sa inyong mga anak. Humano na to atong programa nga walay bata nga i-announce nga naka-blue, red ang iyang sandal, Ginoo ko. Ang mga ginikanan karon mga disiplinado na. Alright. So ibigti no gayud sa mga bata no, mga inuhayana parari mga laag. Right? So, are we waiting for the cue from anyone from the fourth contingent? I felt the silence. I felt the complete silence, right? Because I understand that our audience are also judging. Mga judgmental ba ni pod, no? Ngamuni ilang bet. Inahan ko ato kay kuan. Uy, nasayop man na. Bahala na. Importante nga they have performed in their own ways. Kini gipaningkamutan gayud no sa each municipalities and cities aron lang gyud nga aduna sila representation or representative for this year's kaamulan, no? Okay? Are we good? Give us a thumbs up signal. We're good. Okay. Tumbaga, hasungay. Ang syudad sa Malaybalay adunay hugot nga pagtuo sa mga lumadnong kultura ug usa sa mga dagkong hinungdan sa pagkamalambuon sa syudad. Mao ang pagtahod ug pagreserbar sa mga lumadnong tradisyon ug pamatasan. Sa kasing-kasing sa probinsya sa Bukidnon, makita ang tribong Bukidnon. Tungod kay sila gapuyo sa mga habog nga mga bukid, gitawag usab sila og Highland Tribe. Nagsugod ang atong sugilanon sa Mauyaw-Uyaw. Usa ka habog nga bungtod sa Kabakungan, sityo sa Barangay Linabo, sakop ning syudad sa Malaybalay. Sa matag adlaw nga pagkinabuhi sa mga lumulupyo, nabantayan nila nga adunay gakakabsan nga kinabuhi sa ilang sakop sa tribo nga mga lalaki. Hilabi na sa panahon sa lumalamaga o paghayag sa bulan. Ilang nasuta nga kinihinungdan di ay sa usa ka kahibulungan ug makalilisang uyamot nga sa larong. Inig agumod niya gikan sa tip-tip sa Mauyaw-Uyaw, musiga usab ang iyang gabaga nga sungay nga masaksihan gayud sa tibuok tribo. Malukop dayon ang tibuok katilingban sa Kabalaka kay kini sinyales nga aduna na usab mamatay. Kini nagpadayon sa pipila ka mga adlaw ug pipila na usab ka kinabuhi ang nakalas. Usa ka lumalamaga ni ana, napukaw na lamang ang tibuok tribo sa makusog na tiyabaw ni Apo Mabalaw. Tungod kay sa unang higayon, usa na kababaya ang namatay sa ilang tribo. Dili matungkad ang kasuko ni Apo Mabalaw sa nahitabo
tungod kay ang mga kababainhan sa ilang tribo ginaisip nila ang usa nga prinsesa. Kini naghatag sa tribo og kaisog ug wala na gayud nangalipay ang tanan tungod sa maong panghitabo. Nagpatigom og mga agong ang kababayen-an aron mapahimangnuan ang tribo nga mag-amping ug magmabinantayon, hilabi na nga ang mga maong salarong anaa pa sa bungtod. Nakadugang usab sa kalisang ang tingog sa langgam nga kuwaw, nga kung paminawon daw ginatunglo ang tibuok katilingban. Sa kasuko ni Apo babalaw sa nahitabo sa ilang prinsesa, gisulong niya ang maong salarong uban ang iyang mga bagani, gamit ang mga sundang ug mga pana, apan wala kini madutli. Sa pipila ka mga higayon, wala gayud kini nakatarog sa maong salarong ni nakatatsa. Nakadesisyon sila nga mupauli ug mukuha sa ilang mga bangkaw ug kalasag ug gisandig nila kini sa bangkaso. Ingon man ang kababayen-an nagdala og kilala ug uban pang mga halad ug giritwalan nila kini pinaagi sa pangampo ha ritual ug uban pang mga halad ug giritwalan nila kini maong mga hinagiban, maoy makasumpa og makaabog sa dakong salarong nga tumbaga hasungay. Tuod man, naabog nila ang salarong gamit ang mga kilala, bangkaw ug kalasan ug ilang gipangayo sa magbabaya nga dili na kini mobalik pag-usab hangtod sa kahangturan. Dili na makadala og kabalaka sa tribong Bukidnon sa sitio Kabakungan Barangay sa Linabo. Naghudya ka ang tanan, pinaagi sa pagpahigayon og kaliga, usa sa pinakataas ug pinakasagrado nga ritual nga mukabat sa 7 ka adlaw ug 7 ka gabi nga seremonyas. Dinhi masaksihan ang kahimpitan sa pagpasalamat alang sa maayong kinabuhi, maayong ani ug maayong panginabuhian. Nanayaw sila og dugso, binanog, binaylan, sayaw sa buo, sayaw sa abaka, gamit ang inabol ug saot kun war dance nga giduyugan sa mga instrumentong Bukidnon nga mao ang tambol, bantula, agong ug kulintang. Hangtod karon nagpabilin ang tribo nga ligon, malinawon ug malipayon, inubanan sa ilang hugot nga pagsaulog sa naandan nga kultura sa tinuuhan. Ladies and gentlemen, our fourth contingent is from the city of Malaybalay.